Ala, may nakuha na. Amay kaluoy. Amay kaluoy, mama kagamay ng isda. Gamay mo. Ala, ay nahulog. Ha? Wala kagagmay, awa na. Gamay man na, be. Yay! Free! Wala sa dana? Wala, bitawan muna ito. Nalangas yun. Wala ka ng pagkain pa. Mo man na yung pagkain. Pila daw? 7 days? Gusto ko mag-quarantine. Na 2 weeks din noon? Gusto lang pag-iya ba? Ini ko ang LGO 1 week man. Sige, basta. Ano ba sila ka? Madlock sila to. Pantay mong kuam daya, mahulog mong phone. To, nanas mamasita oh. Di ba tayo mo ban? Nya ako oh. Gaaway na po. Dali, day. Ma, magkwanta ron ma. Unsay ordero nimo ma? Si, lang mama? Pahinay ra sila ma. Magpa-check up pa to sila sa sakyanan. Ma, pwede ta mo po. Pwede order diha ma. Ikuan ra dito din, kitang sabaw. Ah, sila sabaw? Kita mo mga sabaw diha. Entertain ay. Ikaw Dili ba? Sa iganani mo. Unsa? Unsa entertain? Ha? Ha. Nyara, matanaw pa ko ani ga, video pa ko ari. Unsa man nga paon? Unsa ilang paon? Nana jud? Ha? Ala nga tang-tang lagi.